Hi everyone! So, gikan mi nag grocery no sa Island City Mall onya nakalabay jud mi aning Tagbilaran City Hall. So ning hapit na lang jud mi kay naibog mi sa kabibo aning bazaar nila no Christmas bazaar nga naapod sa plaza. Okay, Pasko no Pasko sa Tagbilaran City. Kay every night naa na siya din hino nagkadaiyang mga Christmas lights, Christmas decorations, adunay daghang mga food stalls, food carts, ug uban pa, no? Daghan kaayong mga tawo nga manganhi, kay magsuroy-suroy, mangaon, okay? So I think this year mas daghan sila og mga food stalls na compared last year. Daghan po to last year pero karon murag didaghan og samot. Okay? So mao ni ang mga food stalls. Ato ni siyang suruyon. Okay? Hopefully mahuman ako ni og video tanan. Likay-likay in town kay basin og makapiright tas mga naong ani mga ubang tawo. Di taw. Mao ni siya. Joke lang to ha. Anyway, so pagsuroy namo, daghan gid kaayo no, na mga pamilya-pamilya, na ay mga bata, na ay mga managtiayon, na ay mga manag-uyab, no, na ay mga bagbarkada, mga classmates, kay mga office workers. So naa diri all sectors sa Katilingban, diri sa Tagbilaran, nagsuroy-suroy, nangaon, no? Daghan jud kag kapilian, no? Maglibog kag asa kada pita. Kwarta ra jay wala diri. Hinaot unta nga madugangan ang mga bonus kay daghan jud kaayong nindot nga mga no lamian nga mga pagkaon na diri sa kilid sa Tagbilaran City Hall para sa bazaar, no? Christmas bazaar na apoy mga namaligya og mga souvenir items. Basta nagkadiiya na diri. Okay? Makalingaw kay maengganyo ka sa mga colors sa Pasko. Kay na labi na ako. Sus ganahan jud ko kaayo og Pasko kay daghan kay mga kumukuti-kutita jar. Inkantaw gyud. So mao ni siya atong pagsuroy namo. I think yesterday night, murag mao ni siya daghan kaayo nga mga tawo malingaw sad ka sa mga baligya ug sa mga dayan-dayan dinhi sa City Hall. Diring dapita naa ang mga souvenir items, mga dry goods, mga ukay-ukay, mga novelty items, no? Mga souvenir items. Okay, naa dinhi aning dapita, dapit ni Santa Claus. Okay? Naay dako kaayo nga Santa Claus, no? Standee. Murag balloon. Unsay tawag ana? Basta kanang balloon nga Santa Claus nga dako arang kadako giant kay si Santa Claus nga mag-welcome, no? Kay pasulod sa plaza sa Tagbilaran City Hall. Naapo din ha ang fountain, no? Na dancing fountain, mga kadaiyang mga colors, no? Lingaw kaayo. Akong naani siya music di ay ako ni siyang gi-mute kay copyrighted kayo. Hadlok ta mga copyright aning ilahang music. So mao ni ang Christmas tree, no? Dako kayong Christmas tree sa Tagbilaran City Hall. Okay? Nindot kay na ilahang Christmas tree. Colorful kaayo, no? Nice kaayo niya ang background, ang kuan niya, backdrop niya ang katong fountain. Oh, nice. So ang ilaha di ang tema is Christmas around the world. So, mao ni makasuroy na ka sa tibuok kalibutan ari lang sa Tagbilaran City Hall. Char. So, first stop nako, pagsulod nako, si Santa Claus and the Christmas tree,
Ari ko sa Paris. Na Eiffel Tower diri, asa ka. And then gilibot jud nako no, nice. Daghan kaayong mga friends diri nag-abot, nagkasinabot, nagsuroy-suroy. Dili mahadlok kay hayag kaayo no. Bisan kay naa pa kasuok-suok, hayag kay ang mga kahoy. Hayag jud no, gipasigaan. And then malingaw ka sa dancing fountain. Okay? Naani siya music murag ka ng All I Want for Christmas is You. Nga na man siguro to. Oh, unya for sure copyrighted na munang gimute. Munang suruyon sa lang jud nato ang Tagbilaran City Park. No, no, this is not the City Park. Tagbilaran City Hall Plaza. Okay. Nice kaayo. O asa ka dancing fountain. Na more tunong po na sa music. Okay, makalingaw, so refreshing in the eyes, labi na og gikan kag trabaho, gikapoy ka. Ari diri, malingaw ra jud ka aning dancing fountain sa Tagbilaran City Hall. Unya ang mga kahoy adda daghan kaayong kutitap no. Mga teardrops mo ba na? Raindrops, teardrops, unsa na basta nakalimot kus tawag ana. Okay, so and then naapa jud ako kaayo nga star. Star didto sa kilid, pwede ka mag-selfie with the ug mag-groovy sa imong mga kauban. Pahalagway anang mako nga star. Mo na siya ana. Abot naman gyud ta diri sa hapit na ta mosulod sa City Hall. Okay. Nya pasudlan pa man di ay, no? Ang City Hall pasudlan until I think 9 p.m. Okay? Kay ang gidayan-dayanan pud nila ang mga departments dito, mga sa sulod. Okay? Hali, manulod ta. So mao ni ang entrance sa City Hall. O di ba bonggacious? Okay? Og sa kilid naa diha si Saint Joseph. Okay. Ang primerang patron sa dakbayan sa Tagbilaran si Saint Joseph. And then inigsud nimo makanotice jud dayon ka sa dako nga bilen. Nindot gwapa kay nga bilen diri sa Tagbilaran City Hall. Okay, mo na mo sugat sa imong mga panan-aw. Naa jud ang naong ni Mayor Jane no og ni VM Adam nga nag-welcome sa mga Tagbilaranon sa ubang mga bisita nga miduaw sa Tagbilaran City Hall para sa pagtan-aw sa mga dayan-dayan diring dapita. All floors, first, second, and third floor sa City Hall gilibutan gyud og mga dayan-dayan sa Pasko sa ilang temang Christmas around the world. So ato ni siyang bisitahon. So during dapita office sa treasurer dili license and permits man siguro, and the assessor area whole ano area is China. Okay? Red na red. Naa sila yung mga cherry blossom sa China, I think so. Na yung mga lanterns, mga festival lanterns sa China, and napun na sila yung mga dragon nasa mga kilid-kilid taas kay nga dragon. And okay, so mo na siya no na dragon, and from end to end gina no, and diri pong dapita ang Japan. Murag Office of the Treasurer Japan. Kay ato ginenggi bahulagi ba jitan diri dapita kay dream destination nato Japan. Hopefully makaato tag Japan. So for now ari sa City Treasurer's area kay aron magsuri-suri ta sa mga cherry blossoms daring dapita. Maskin man lang for a while naka-travel tag Japan. Okay. Mo ni siya ang Japan. And sunod sa Japan, I think mura og India. Yeah,
India. Naa diri ang Taj Mahal. Okay. Mga na and then na mga couple di ang Indians pwede ka mo pa selfie. And then ang ilang asenso pa more Christmas tree. Murag na ang mga naong sa mga empleyados, mga heads of offices, and then musa ka ta sa second floor. Okay. Sa second floor atong makita ang Hollywood. Okay. Hollywood. Hollywood na. And then didtong dapita asa na naglibong na kog asa ko maguna. So dirita sa North Dakota. Char. Di bitong Hollywood. Okay. Na mga pa-snow diha, snowman, Christmas tree. And then mura og sumpay ani Rio. Rio. Okay, mao ni siya. Mga colorful. Some lights are off na di I know kay mura og past 9 na ni, so marag nag-extend na gani sila aning time kay gi-accommodate kay daghan naging tawo nga gusto pang mo tan-aw. So kani mao ni mga Rio. Okay, Rio de Janeiro. I think it's in Brazil. Kung wala ko masayop, Brazil. Naay kang statue ni Jesus nga dako kayo bitaw no, naa din ha. And naay mga Christmas trees, onja. Okay, so mga ani Feliz Natal. Okay, so mao ni siya. Kumukutitap ning mga second floor sa mga nagdag kaida iyang colors no sa mga countries. Okay, so during dapita na ay red carpet treatment pa VIP. Kuni. Na siya ani sa Hollywood Vibe VIP. Nya mga aritas New York. Okay, Statue of Liberty. Muna New York, New York. Okay, dalikyat ng tas New York. So naata diri sa mga gingerbread area. Na isa nga natangtang, so naluoy si Renz iyang gitarong. So mga gingerbread. Okay, mo na siyang dapita. Naapod sila pa fireplace fireplace effect dito. And musaka na ta sa third floor. Okay. So, mo na ang hagdanan padong sa third floor. Okay. I think ang mayor's office na didto. So, mo ni ang mag-greet din hino ang nagkadaiyang mga kumukutitap ng mga palamuti, mga dayan-dayan sa Pasko. Okay. I love it here, no. Murag from wall to ceiling na agyoy mga kumukuti-kutitap, no? Okay. Gikapoy na jud in town akong videographer. Nahiling ko nang gid siya didto. And my attention was drawn to these 3 paroles, of course. Dili mawala ang parol sa Pilipinas, no? Okay. Nice, good kaayo ang mga parol sa Pasko. And on this side, mga kabugnawan. Daghang snow during the pita. Mo ni siya namuwak og snow. Okay. So, na din ha, no? At bang rani sa mayor's office. Okay. Namulaklak ng snow. Mura po tagitugnaw aning dapita ba? So if kalugar mo, no, suroy mo diri sa Tagbilaran City Hall until 9 PM. Pero kani past 9 na ni siya. So na ang uban mga lights gi-off na, no, kay kuan lagi mag-off na kay gabiin na jud. Gi-accommodate lang gid ming mga na hibilin sa sulod
Kay sayang lang gani ni nga kani dapitan ay chocolate, no? Mark sa Swiss man siguro ni Switzerland or something. Oh, bag-o pa lang gid sila nag-off ana. So kani padulong nami sa katong mayor's office. Simple ra kayo ang decoration pero grabe ang effect, no? Daghan no mga Christmas balls and lightings lang. And nice kaayo ang epekto. Christmas na Christmas ang mayor's office. Okay, so mao ni siya. Okay, ganahan ko gatan-aw basta dagha colors, daghan kaayong mga palamuti, amazing. Naa pa jud sila nativity scene dito, no? Na Belen nga dako nga Jesus, nga baby Jesus. Okay, so mao ni siya diri. Sa mayor's office. Simple lang, daghan kayong balls pero grabe ang effect. Nice kay tan-awon. And kay gabi naman, so mga nami nisakay mi sa ilahang glass sa elevator. Okay, nya mabungad dito ang malipayong Pasko og bulahang bag-ong tuig.